Magpakasaba na pud ka? Welcome to my vlog, Kusinerong Attitude. Our recipe today is banana meat. So these are the ingredients. So saging, ginaling, nasa tay ahos, sibuyas, natay itlog, natay harina, nasa tay oyster, no, and bell pepper. So ang kanidang banana meat, famous ug sikat kaayo ni sila, no, dito sa Dalaget sa Cebu South. So mo na yung ilang i-ready, ilang i-prepare, especially pag mga fiesta, no, kada fiesta mo ni pangitaon sa mamistahay, no, di ba diri sa atua kay uban ang birahon gyud isang mga lechon, mga lumpia, no, ipangsud sa bulsa, usa pa na dinha, no. So dito sa Dalaget kung magluto ka didto, ang ilag yung unahon didto kuha, ilang unahog kaon isang banana meat, no, banana meat Dalaget. So mao gid siya ang imuhang pangitaon kung mamista ka sa Dalaget. So ilaning specialty didto. So all the ingredients should be minced. Pinuhon ang paghiwa, no, kining atsal dapat pinuhon gid siya kay ato man siya isagol, no, sa ato ang ginaling unya inigisa nato kay mao man ni atong isud ipalaman sa ato ang saging nga lutuon. So dapat pino gid siya, ayo dagko kay ngano makimong dagko di ba na masud, no. So dapat pinuhon nimo ang mga ingredients. So tanan na apil na tatog sili kay para at least medyo hanghang sad in town, no, nasay kick ang ato ang niluto. So ang kaning saging is gikan ra ni sa muang nataran actually, no. So daghan kay may kasagingan mo na nga kani mga saging since di man na kay kuan na o di ba nagkayuring na, no. So kaning saging is di naman maato kay namon tatoy mamalitay sa amo ang musuroy didto na di naman kay daghan naman kaayo kasagingan karon mga banana plantation ris kamotes daghan naman kaayo. So ang akong gibuhat is ang uban nga dili mahalin nga saging ako nagitan-ugan nara sa muang balay. So katong mga ganahan mo palit, shout out, no, pamalit mo saging sa mga daghang saging didto in town, nagkalata in town to dito. So kani siya mo ni siya ako ang gigamit nga saging. So by the way, short history lang ta dito kog Dalaget sa una pila ko kay years dito. So yeah, na-amaze kaayo ko sa ilahang mga pagkaon dito, no, sa Dalaget. I miss Dalaget so much. So ay mo pagbuot kung magluto kog banana meat karon, sa ato mga viewers ayong pagbuot kung magluto kog banana meat kay na-meat gid ang banana meat. So these are the ingredients. So una-una magpainit ka sa imuhang kaha, yung kahuman syempre mantika gihapon, imo ra gyud gisahon in taon ang imuhang lutoon kay ngano man mo man siyang imong isud unya. Make sure nga lami ang pagkaluto sa imuhang feelings, no, kanang imong isansan sa suod sa saging. Dapat lami ang pagkaluto kay mao man ang key to success, no. Kay kung nindot ang pagkaluto, lami ang pagkaluto sa imuhang feelings, sa imuhang palaman, no, dili feelings nga imong gibati feelings kanang palaman sa imong saging. So kung lami ang pagkaluto, lami sa ang saging. And then take note, kung gamit sa tagsaging ayaw tong mga gikalburuhan o katong mga hilaw-hilaw pa, katong mga yellow ang panit niya, kaman ng ilawom dito kay hilaw. So dapat imong gamit is may itong medyo ripe gid siya, no, ripened gid siya nga bananas. So this time luspad man kayo nga ato ang giluto, syempre butangan na itong mga color, mo itong mga green, mga red din ang mga colors ng mga atsal, no. Ay sad kalimot in town sa imuhang oyster. So ay pagpalabi sa imong gibati, kaya ang oyster parat naman na siya, so ay palabi in town, basi butang pa nimong asin din na piting daghana. No, pwede sa kamo add og soy sauce if you like, kay para at least ma-enhance ring ihang flavors. So that's it. Muna ni siya. Mag-ready na tayo sa ato ang palaman. Magbuak kag itlog. Isa na akong gigamit. Yan palabi. Kaya nga naman, pila naman ito saging. Murag na po naman siguro nakabuk. No, harina. O, tuloran na ang taong kakutsara ako ang gigamit. Kay para at least, para ato abang gitawag ito batter. O, B-A-T-T-E-R. Muna batter. Ato na siya i-mix. No? So wala na ako ng video hindi na. Butangan na akong asin. So butangan na natong asin. Kay para intaw na si lasang ato ang batter. So muna ato ang takip. Pangtakip sa mga butas. Ato ang tapakan ang mga buslot ng mga kagahapon. Char. No? So, imo lang i-mix lang na nimo todo-todo. Unya imong hiwaon ng saging sa tunga, imong ipasud ang imuhang giluto ganiha nga palaman, kaman imuhang buliton. Unya, dugay kay ka mahuman ani, especially pag daghang kay kaglutoon. Fiesta maghimo kag napo ra kabuk, dili na siya pwede. Pag fiesta dapat naagi 100 pieces din na sa inyong balay nga kanang banana meat. So kani siya 10 pieces ra man niya ako ang giluto mo na nga isa ra gid taon kasakdapan, hurot na dayon nga ako ang giluto nga saging. So the more nga lami ang imong feelings, the more nga daghan ang imong isud sa imong saging, the more siya mas lami, no. Ayo pag tihik-tihik, no, kay labi nag-inihar ang own consumption. Daghana gid ang palaman sa ilawom. Ang importante, ang imong saging dako. Saan taman kung imong saging gamay, juts ang imong saging, unya ang imong ipasod perting daghana nga feelings, di gid pwede. So pamili sila tong saging nga mga gwapa-gwapa, katong mga dagko nga saging kay para ighiwa nimo sa tunga, daw ra siya. And then masudlan ra gyud nimo daghan kay feelings, no? So we are now in the last
na nga saging, gipasudan gyud akong daghan kaayo kay till the last drop man gyud no. So muna, and then after that mag-ready na ka para ang prito. So duha ka hutong ang imong pagluto. Una-una nagluto ka para sa fillings, no? And then ikaduha magprito ka sa saging. This time mag-init na sad ka og mantika. Nga ayo ibutang din tambog dito sa imong saging, nga dili pa init ang mantika. Syempre imo sa paabot-aboton, no? So kani akong gibuhat diri medyo na gamay ra ko ang mantika. To lagi sa kawadon tungod sa pandemic, nga ay pagbutbot kay no, usaon ta man nga nagnihit man ang mantika pero actually dapat unta deep fried gyud ta na no, dapat di gyud makita ang imong banana meat, dapat nilutaw gyud na sa mantika no. Ay nang paginarti-narti what is available is useful no, na uban din magsig pangitag daghang kay ingredients, mga mahalon kay mga ingredients, so ayaw na paginarti-inarti no. So kana ni brown na siya until brown na ang imuhang banana meat. So that's it, muna ang banana meat sa dalagit. So kung ikaw ganahan ka nga mo subscribe na dayon, magpakasaba ka sunod, sige subscribe no, and comment sa doon sa akong lutoon next. And this is Kusinerong Attitude. Bye bye.